Talisay Police pasudlon sa mga sitio o kabarangayan. Ato nga paminawang detalye sa mga report. Gabriel Bonjoc sa Super Radio. Super Gamba, pasok. Ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas nga mosulod sa matag sitio o kabarangayan ng kapulisan kini aron masabtan ang sitwasyon sa usa ka lugar o makahimo og programa sa pagtabang sa mga residente. Mahimo sab nga makapasabot ang kapulisan ngadto sa katawhan kung unsaon paglikay sa kriminalidad. Ang Talisay adunay bagong hepe nga si Police Lieutenant Colonel Efrin Paguyod. Si Paguyod nihimo na sa iyang nga kortesiya ngadto ni Gulyas aron pormal ang iyang pagdumala sa kapulisan sa Talisay. Naglaom ang mayor nga himuon sa kapulisan sana mga programa nga mapaduol sa komunidad nga mausab ang gihimo sa mga nangagi nga hepes kapulisan. Nipadayag si Gulyas sa iyang suporta ni Paguyod og nipaabot sab sa pagpasalamat ngadto sa kanhi hepe. Kini si Super Gabriel Bonjoc sa GMA Super Radio DYSS, dapat totoo. Super Radio.